Kito ta kung kamatis gihay tinanom diri sa among bakuran guys, dara. Ani dagko na ni siya, hapit na nimo sa kabuan. Ini mao ni siya, uban gagmay pa kay ni, iyapas ra og siyang tanom. Napot kalbasa. Yara usa dako na. Dara napay ahos, napay gibitay nga kamatis, dara. Gibitay na siya, gibitay. Nana say kuan. Distros gibutang. Dara na. Dara. Matis na ko diara, dagko di kayo ni. Kapit na siya mamunga. Napoy dragon fruit diri usa ka buk sulbong. Usa ka buk sulbong ha. Duha ka tuig. Dara. See you next time guys. Ibalik na to ani. Nana na siya bunga. Borong TV vlog. Dara.